Romeo Kaakoy. Sir, mayong gabi diha nimo. May tungod yun, o may gabi ipod sa paminaw ni mo programa Zona Libre. Dagan ang nag-atang sir o unsay update sa kaso ni Renz unya. Ako i-confirm tinuod ba sir nga namatay ang biktima? Na mga kuwano sa mga pinakadawat ni Ugrit, ang biktima nakapsan siya ang kinabuhi. Unsang oras na namatay sir? Muulos mga alas 4 ng kapit. Alas 4 karong hapon. Yes, sir. So buhi pa man tong gahapon, so karong adlaw alas 4 namatay sud sa CCMC. Wa day ma-transfer sa private katamalanan sir no? Primero, dito sa PCMC, transfer na siya sa private hospital din sa Ciudad Pasugbo. Dito siya nakapsan siya kinabuhi. So dito siya namatay sa private hospital di ay karong hapon. Yes, sir. Okay. Na-file na ang kaso nga murder, frustrated murder batok ni Renz, sir, no? Napahal na mo ka kanina ang frustrated murder niya karon kay natabsan man so among supplement no ang death certificate para saka ngadto sa murder ang mga kaso. So murder ang atubang nga kaso ni Renz tungod kay namatay karong hapon alas 4 ang biktima. Yes, sir. So kaning murder non-billable sa ato pa di gyud siya kapiyansa ani. Yes, sir. Kung murder gyud ang masangat dito sa korte, ato ang suspitsado dili siya piyansa niya nanay commitment order ato siya nagon dito sa Cebu City PNP. Kay bawo sir Renz, sir nga murder yang kaso nga atubangon. Karon na nakaibalo na to nga namatay ang iyang biktima. So, sabaw siya nga murder niya ako ba? Katong lalaki nga nagkalo nga nisikad gato sa foreigner, nailahan na nato sir? Amo na itong kuha yung pangano, kaya ano pa lang na makailan ko yung kaso. Unsa po yung kaso ato ipasaka batok ato niya? Panahon pa na mo, sir, kay wala naman ang biktima, so ang pagpamiligal na po niya kung physical injury or unsa iya pwede nga ma-file ang kaso. Nanangutan na sir ba, asa nga ospital, private hospital namatay ang biktima? Privado hospital, sir. Unsay pangan sir, unsay pangan? Sir, sila po mga ng hospital, sir, no, basta privado hospital ang gidalhan para biktima. Okay. Sir,